Sa ngalan samahan, ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyo. Palihog manglingkod. Nining tungura atong pagahimuon ang pagpasidungog ug ang pagtunol sa atong pasalamat ngadto sa atong mga stewards of the day. Allow me to read the citation on the certificate. Roman Catholic Archdiocese of Cebu, the National Shrine of Saint Joseph, Certificate of Appreciation. This certificate is proudly presented to, in profound gratitude for their generosity and service to the parish as the stewards of the day, on this second day Novena Misa, in honor of our patron, Patrocinio de San Jose, in the Mandaue Patronal Fiesta 2026, with the theme, Saint Joseph, Model of Deep Listening that Leads to Faith and Conversion. Given on this 29th day of April in the year of our Lord 2026 at the National Shrine of Saint Joseph, Mandaue City, Cebu, Philippines. Signed, Mary Vienne Y. Carbonilla, President, Parish Pastoral Council, and Reverend Monsignor Rogelio T. Fuentes, PCVG, Vicar General of the Archdiocese of Cebu, Team Moderator of the National Shrine of Saint Joseph. May I request Reverend Father Antonio G. Zamora Jr. to hand in the replica image of our patron, the Patrocinio de San Jose, and Reverend Father Ian Fel L. Balangki to hand in the certificate. Certificate of Appreciation is proudly presented to Mrs. Carmelita Mendoza and Mr. Joseph Basil Mendoza. Certificate of Appreciation is proudly presented to Mr. Ronaldo C. Biagan and Mrs. Vivian C. Biagan. Certificate of Appreciation is proudly presented to Mr. Vincent Chan and Mrs. Heidi Chan. Thank you very much. Let us give our stewards of the day a big round of applause. Palihog manindog ang tanan.
Kaluy ano ta kita sa Diyos nga makagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sada, dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita. O Diyos nga nagpahiuli sa kinaiya sa tao, labaw sa iyang dungog sa sinugdan, tanawang sakramento sa imong gugma nga dili matukib, aron imong ampingan ang mga gasa sa imong walay hunong nga mga grasya ug panalangin. Diha kanila nga imong gibag-o pinagi sa misteryo sa bunya. Pinagi sa mong Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo. Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Si Pablo ug ang iyang mga kauban milawi gikan sa Papos ug miabot sa Perga sa kayutaan sa Pampilya. Apan si Juan Marcos mibulag kanila didto ug mibalik sa Jerusalem. Gikan sa Perga miadto sila sa Antioquia, sa Pisidia, ug sa adlawng igpapahulay misulod sila sa sinaguga ug milingkod didto. Human sa pagbasa sa usa ka bahin sa balaod ni Moises ug sa sinulat sa mga propeta, gipasuguan sila sa mga kadagkuan sa sinaguga nga nag-ingon, "Mga igsuon, kun aduna kamoy mensahe nga makadasig niining mga tawo, mahimong isulti ninyo karon." Mitindog si Pablo o gisinyasan niya sila sa iyang kamot o giingnan, "Mga igsuong Israelita ug tanang dili Hudiyo nga nagtuo sa Dios, pamati kamo. Ang Dios ni ining nasod sa Israel nagpili sa atong mga katigulangan ug naghimo kanila nga dakong nasod sa panahon sa pagpuyo nila nga mga langyaw sa yuta sa Ehipto. Pinaagi sa iyang dakong gahom, ang Dios nagpagawas kanila gikan sa Ehipto ug sulod sa kapatan katuig, siya nagpailob kanila dito sa kamingawan. Gilaglag niya ang 7 ka nasod sa yuta sa Kanaan ug gihatag kini kanila ug gipanag-iya nila kini sulod sa 4 ka gatos ug kalim-an ka mga tuig. Human niini, gihatagan niya silag mga maghuhukom hangtod sa panahon ni Propeta Samuel. Ug sa diha nga nangayo sila hari, gihatag sa Dios kanila si Saulo, ang anak ni Cis, sa banay ni Benjamin, aron maoy maghari kanila sulod sa kapatan katuig. Sa dihang gipapahawa siya sa trono, si David gihimo sa Dios nga ilang hari. Kini ang giingon sa Dios mahitungod kaniya, "Nakita ko si David, anak ni Isay, nakapahimuot kanako, ug magbuhat sa tanan nga isugo ko kaniya." Si Jesus nga kaliwat ni David, mao ang gipili sa Dios aron magluwas sa katawhan sa Israel sumala sa iyang gisaad. Sa wala pa muanhi si Jesus, nagwali si Juan ngadto sa tanang mga tawo sa Israel nga kinahanglan maghinulso sila ug magpabunyag. Ug sa hapit na si Juan mamatay, miingon siya sa katawhan, "Kinsa ba ako sa inyong hunahuna? Dili ako ang inyong gipaabot.
Apan sunod kanako may muanhi, ug dili ako takos, bisan gani paghubo sa iyang sandalyas. Ang pulong sa Ginoo. Hangtod sa kahangturan, awitan ko ang kaayo sa Ginoo. Hangtod sa kahangturan, awitan ko ang kaayo sa Ginoo. Ang mga kaayuhan sa Ginoo, awitan ko sa gihapon. Latas sa tanang kaliwatan, magsangyaw ang akong baba sa imong kamatinud-anon. Kay nag-ingon ka, ang akong kaluoy nagabarog sa kahangturan. Sa langit imong gilig-on ang imong kamatinud-anon. Hangtod sa kahangturan, awitan ko ang kaayo sa Ginoo. Hikaplagan ko si David, akong sulugoon. Sa akong balaan nga lana, ako siyang gidihugan. Aron ang akong kamot mag-uban kaniya kanunay, ug ang akong bukton magalig-on kaniya. Hangtod sa kahangturan, awitan ko ang kaayo sa Ginoo. Ang akong kamatinud-anon ug akong kaluoy mag-uban kaniya. Ug sa akong ngalan mabayaw ang iyang gahom. Moingon siya kanako, ikaw ang akong amahan, ang akong Dios. Akong bato, akong manluluwas. Hangtod sa kahangturan, awitan ko ang kaayo sa Ginoo. Hallelujah, hallelujah.
ang ginumana kaninyo. Kinutlugikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Juan. Human si Jesus makahugas sa tiil sa iyang mga tinunan, miingon siya, sultihan ko kamo, walay ulipon nga labaw sa iyang agalon, ug walay sinugo nga labaw sa nagsugo kaniya. Karon nga nasayod na kamo sa maong kamatuuran, bulahan kamo kung inyo kining buhaton. Wala ako magsulti mahitungod kaninyong tanan, nakaila ako sa akong gipili. Apan, kinahanglan matuman ang kasulatan nga nag-ingon, ang tao nga misalo kanako sa pagkaon, nahimo nga akong kaaway. Gisultihan ko kamo ni ini sa wala pa kini mahitabo, aron inig kahitabo ni ini, mutuo kamo nga ako mao ako. Sultihan ko kamo, ang mudawat kang bisan kinsa nga akong ipadala, mudawat usab kanako, ug ang mudawat kanako, mudawat usab sa nagpadala kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Senyor San Jose, mapaobsanong alagad, naminaw nga abli kayo kasing-kasing. Nindot kayong pagkatagik, kini nga tema nato karon nga adlaw para sa atong pagpamalandong. Diha sa kinabuhi ni Senyor San Jose, nga of course, gibase pod ni Senyor San Jose sa unsay naa sa Ebanghelyo. Kamatuoran sa tong pagtuo nga nahipatik sa balaang kasulatan ang pagkamapausanong alagad kay ang pagkatinuuray nga alagad kinahanglan mangyud kang mapaubsanon. Unya di isag ka tinuuray mapaubsanon kundi ka mga lagad. Klaro kayo sa Ebanghelyo nga gisulti ni Jesus, human siya makahugas sa mga tiil sa apostoles, sa mga apostoles. Unya karon nga tuiga na nata sa second year sa atong preparations para sa atong panaw pag sa ulog sa centennial sa atong pagka-archdiocese come 2034. Unya ang gihatagan o pagtagad ron sa ato nga archdiocese, sa ato nga panaw, mao ang pagka-mapaminawon nga simbahan. Listening church. Nindot sad kaayo kay kung mga lagad ka, of course, magpaubos ka, nagkinahanglan gyud ka nga maminaw. Kay karon baya nga mga panahona, mga igsoon, tingali, mas daghan nato ang mupadayag kaysa maminaw. Mas daghan kayo ang magsigig istorya kaysa maminaw. Muna nga, nindot kayo nga giatagan o pagtagad sa simbahan nga mo'y tutukan nato karon nga panahon na. Ang pagpaminaw, ang pagpaminaway. Pero pagpaminaw nga, abli ang kasing-kasing aron mutuhop sa kasing-kasing, abli ang huna-huna aron mutuhop sa huna-huna. Kay usahay ra ba maminaw ta, pero adtos pikas dalunggan nato ipatighog, adto nato ipalabay, ipagawas, di ipatighog nato sa atong kinahiladman. Matod pa sa usa ka panultihon sa panagtiayon, niingon ay, sa una kunong tuig sa kaminyoon, ang bana
kay maumay head of the family, mao kuno'y magsigig padayag, sigig istorya, samtang ang asawa maoy maminaw. Sa ikadawa kunong tuig sa kaminyoon, mausab. Ang asawa na magsigig padayag, sigig istorya, ang bana na po'y magsigig paminaw. Apan sa ikatulo nga tuig kunos kaminyoon, naanad na, ang bana ug asawa na kuno'y magdungan og istorya og padayag, samtang ang mga silingan ay maminaw. Dynamic sa usa kanindot kayong relasyon, mga igsuon, maogyod ang revelation and listening. Lisod man sa kaayog mo padayag ka unya, way maminaw. Unyag kung way mo padayag, saan man sa paminawon. Basically, that is our relationship with our God. Ang Diyos ni padayag, kitang tao naminaw. Although ang Diyos, sige po ng paminaw na to. Testament to that, mao ang written tradition, ang Biblia. Ang Biblia record na sa kailambigitan sa tao o sa Diyos nga nagpadayganay o nagpaminaway. O sa ato nga mga pagkatao, mga igsoon, nindot yun ang atong pagpuyo sa atong kailambigitan kung aktibo kayo ni nga mechanism sa atong human relationships, ang pagpadayag o ang pagpaminaw. Niya karon tutukan nato kining pagpaminaw. Binasi ni Senior San Jose sa iya nga kinabuhi. Kay diya baya sa balaang kasulatan, labi na sa infancy narrative, mga igsoon, duha sa upat ka mga ebanghelyo ang nagisgot sa pagkatao, pagkabata sa atong Ginoong Hesukristo, duha raman ang Gospel ni Matthew ug ang Gospel ni Luke. Ang Gospel ni Luke mautoy annunciation nga directed to Mary. Ang kang San Mateo annunciation pero directed to Joseph. Pero bisan pa kung didto ang manulunda ni San Jose, naminaw ragyod kaayo si San Jose. Gani, why record? Diya sa balaang kasulatan nga nisulti si San Jose. Ingon niya siya kamapaubsanon. O ingon ni ana ka lawom ang iyapod nga pagpaminaw. Pagpaminaw sa diha nga nagplano siya sa iyang kaugalingon nga biyaan niya si Maria sa pagkahibaw niya nga nagbabdos apan di siya ang amahan. Naglikay si Senior San Jose nga mapahamtangan ang mahal nga Birhen Maria sa ilang tradisyon o sa ilang balaod kabahin sa pagpanapaw. Sila nagungduha pero nikalit og kamabdos si Maria. So kinahanglan niyang buwagan, biyaan, para diin taon batuon ang mahal nga Birhen Maria. So tawo siya nga matarong, iyan ang plano. Pero sa diha nga, pinaagi sa annunciation sa anghel nga tudiya, naminaw siya. O sa iyang pagpaminaw, mapaubsanon siyang nangalagad sa kabubuton sa Diyos. Iyang gididan ang iyang gusto, o iyang gituman ang kabubuton sa Diyos. Klaro kayo, ang iyang pagkamapaubsanon, ang pagpakaubsanon niya nga gikalimtan niyang iyang kaugalingon. Gipaubos niyang iyang kaugalingon. Sama sa Johannine dictum, he must increase, I must decrease. And of course, pagtuman niya sa kabubuton, nangalagad siya. Kinitungod mga igsuon kay naminaw siya. Nindot kayo nga pares sa pagpaminaw mga igsuon, aron ang atong pagpaminaw mahinuklugon gyud, interior gyud, mudut gyud, matod pa nato, dut gyud sa bukog,
parisan gyud na sa kahilom. Di ka kapaminaw kung ikaw mismo nga naminaw di hilom. Karon ba yung mga panahon na silence seems to be most expensive? Makakita tag karatula nga, please keep silence. Usahay natay laing bation. Kabantay mo sa kalibutan ron, saba. Nya kung saba, lisod jud kaing ipaminaw. Makadungog tingali ka, pero mawara. Taphaw nga pagkadungog. Taphaw nga pagpaminaw. Gano man, distracted man. Di man hilom. Hilom, nga malinawon kayo ang kasing-kasing. Hilom, kay malinawon kayong huna-huna. Hilom, kay malinawon kayong konsyensya. Paris yun ang duha. Tinuuray, lawom, pinatidlom ang atong pagpaminaw kung kita mismo hilom. Tanawa ning ato nga kalibutan ron. Negotiations. Hinaut ka ng negotiations unta, mahimong dialogue. Sa ato nga simbahan, sa ato pagtuo, we are more on dialogue. Pero ang ato nga kalibutan ron, negotiations. Unsa may diferensya sa negotiations ug sa dialogue? Kung adto kas negotiation, aras nga ay negosyo. Meaning, lig-on ka, firm ka sa imong posisyon. Muatubang ka sa mga tao, nga lig-on ka sa imong githuan o imong posisyon. Nga makaingon ta nga, gahi pas batong bantiles. Kay, inig-negotiate nimo, of course, sahay, mupatigbabaw ang pamintaha. Di maminaw. Apan kung dialogue, nga mo atong gispaw sa ato nga simbahan, kung dialogue, uban nimo ang loosening, na kay stand, pero loosen ang imong stand. Mukang-a ang imong hugot nga posisyon. Nganong imong gikang-a, nganong imong giable, aron mapaminawon nimo ang uban. Paminawon nimo ang imong isig kaingon. Paminawon nimo ang imong igsuon. Kay nobody owns solely the truth. Truth is in each and everyone. Muna nga magpaminaway ta o magpaminaway sa tumang kahilom. Muna nga maka-imagine ta wa gyud to mag-away gyud tingali si Jose o si Maria. Sa ila lang daan nga mga kinaiya, dili lang kay sila gipanalanginan kanunay sa Dios ug sila mao'y gitugyanan din sa kalibutan. Nga moalima og mumatuto sa Dios nga nagpakatao. Pero diha gyud sa ilang kaugalingon nga mga pagkatao. Naa nila ang mga ekipo. Aron mahimong mga ginikanan dinhi sa kalibutan ni Jesus ang kalinaw. Ni Jesus ang ato nga kaluwasan. Muna mga igsuon, dinhi karon sa ato nga paghinuklog, pagpamalandong nining tema sa ikaduha nga adlaw sa itong paghalad og misa nobina. Tanawon ko ning dapita sa ato nga kahilambigitan. Tanawon to, try to observe. Diya sa balay, diya sa katilingban na to, diya sa itong opisina, o bisan asa ta, human nining misa, may punta. Tanawa ko no, sa mechanism of our human relationships. Tanawa, unsay mas kusog ang pagstorya, pagpadayag, o ang pagpaminaw? Most likely, gamay ra kaing maminaw. O tanaw na to sa atong pagpaminaw, naminaw ta.
Na ba ang kahilom? Nindot ta tingali kini si Senyor San Jose no, pun-a na to og lain nga area nga mahimo siyang patron sa kahilom. Ba? Maayo kay siya naminaw, of course. Hilom ang iyang kasing-kasing, hilom ang iyang huna-huna, hilom ang iyang konsensya. Pure kay hilom ang kabubuton sa Diyos. Klaro kaayo. Mao na nga, klaro pod ang iyang pagtuman ni ini. And after all, makapahinumdum gyud nato di sa tong tagsa kakinabuhi ning lain na usab nga panahon nga kita mamalandong sa iyang kinabuhi nining ato nga kapistahan ka sa ulugan karon nga si Senyor San Jose mao gayud ang usa sa mga idolo sa tinuurayng pagpaminaw kay puno siya sa kahilom. Mga igsuon, nagkatigom kita karon isip katawhan nga nanginahanglan. Busa uban ang mapaobsanong kasing-kasing, magampo kita ngadto sa Dios nga Amahan, masaligon siyang dakong kaluoy. Mutuaw kita sa pag-ingon, Ginoo dungga ang among pangamuyo. Ginoo, dungga ang among pangamuyo. Nga sila nga nangulo sa simbahan, madasigong magsangyaw sa ebanghelyo, magampo kita sa Ginoo. Nga sila nga gitahasan sa pagpangulo, malagarong mugiya sa ilang mga ginsakpan, magampo kita sa Ginoo. Nga sila nga mibiya sa ilang pagtuo, mahibalik na ngadto sa banay sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Nga sila nga nawadag kadasig tungod sa mga pag-antos ug sa mga balatian, makakaplag og kalig-on ug kahupayan diha kang Hesus nga nagmadaugon batok sa sala ug sa kamatayon. Magampo kita sa Ginoo. Nga imuntang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo ngang halangdong Teofilo kamomot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga matuuhong mihalina makabaton sa ilang walay katapusang ganti. Magampo kita sa Ginoo. Makagahom nga Amahan, gitawag mo kami aron makig-uban kanimo. Magmakanunayon unta kaming musunod sa imong anak, subay sa dalan padulong sa imong gingharian. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug inyong sakripisyo. Dawaton ta sa Dios nga Amahan makagahom sa tanan. O Ginoo, mudangaton tangan kanimo ang among mga pangalia uban sa mga halad. Aron kami human malimpyo tungod sa imong kaayo, may mong takos pagdawat sa mga sakramento nga imong gihatag sa dakong gugma. Pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay og makagahom sa tanan, ang ayog batarong gayud nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayud nining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw, kano sa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay ang among karaang kaalaot natapos na, usa ka kalibutan nga nagunog gibag-o, diya kang Kristo gitibuk pag-usab ang among kinabuhi. Tungod ini uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuk kalibutan, ug usab ang mga anghel sa kalangitan, niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya, diya sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, gayud ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo, galawas ug dugo ni Jesu-Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, pipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag din ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sada mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Inumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibok kalibutan. Imo nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo, among papa, ni Alberto, among obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga banhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose, iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daigol, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesu Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya og diya kaniya. Gihatagan na kanimo makagahom nga Amahan. Diya sa kayo sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon mga igsoon, magampo kita sa Amahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik na Hesu Kristo ang among manunubos.
Ginoong Heso Kristo nag-iyon ka sa imong mga apostoles. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sada, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Ipakita ta ang timaan sa panag-inig suunay. Mga igsuon, kinimaw sa Jesus, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sada sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit alang sayang bangkete. Act of Spiritual Communion. Akong Hesus, nagtuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban kanako, ug hingpit kong giusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot na ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. Makagahumog tunay nga Dios, nga nag-andam ka na muwalang sa kinabuhing dayon, pinagi sa pagkabanhaw ni Kristo, padaghana din ka na mo ang mga bunga sa sakramento sa Pasko, ug liguna nga mong mga kasing-kasing, pinagi sa pagkaon nga makaluwas, pinagi ni Kristo nga mong Ginoo. Ang ginumana kaninyo. Manalangin kaninyo ang Diyos nga makagahom sa tanan, ang Amahan ng Anak ug ang Espiritu Santo. Natapos na ang misa, dado nato ang kalinaw ug gugma ni Kristo.